Good morning everyone. Welcome dito sa aking TV. Ayan. Mga ligo migda dagat. Sapa guys, adto mi sa sapa. Sana all. Sana all. Gagiigang. Kay nakatagay. Alimuot. Mo nang maligo mi og sapa. Sana all. Teng tan-awon ag sapa ron og lami ba? Di babaha. Wa na kabasa na. Tunas na. Managpangani. Ay kalami, mingaw lagi. Mingaw jud way naligo, way nang laba, diingon sa una ba nga daghang di mawad anig tao ini. Ngano kaha nga agi pangkapoy lagi sa disco lagi. Ay wa naman di pud si Jay lami pud. Ako lami. Lami maligo og sapa. Pero ang agianan dili man pud lisod. For the first time ko no. First time pa nimo anison. Kamirang tulo. Nice. Hala. Naabad sa zud. Madawhog ta ni ron. Gipaningot in taon mig baklay. Wa na hapit na ni mamatay ning kuan na ni sa paa ni. Hi guys, andito na kami sa sapa. Dati kani ani lawom ni nga tubig dinhi nga dapit oh. Kini dinhi. Tubigan ni siya lawom ni siya. Anhi magtunaan ag mga kabaw ani. Pero karon wa nay tubig. Tuan na dadto nag-agi. Gamay na lang portion. Kana diha arang dako ani nga linaw sa una lami liguan. Pero karon wa na. Ngana na lang siya. Dinalaw naman. Dinalaw. Baw kaha doy. Sugman. Bas hindi ka kamao mo langoy ba? Wa na jud nagamay na jud ning sapa. Murag daghan na lang ning plaza ani. Na ah. Hi guys. Ngit-ngit man te. Ngit-ngit lang na. Di ba? Oy! Nagduwa ka butterfly, nagduwa-duwa. Tuan nagkuan. Tuan nag-ignorante og tubig to ah. Mingaw ka duwa na day uso ani og magligo-ligo kay arang mingawa naman nagsapa. Sa una son di jud ni kawad-an ani og mga ligo. Buntag pa sa jo. Na. Oh. Ag audit jud ani moy naka kuan ba? Ag audit moy nakaputro aning sapa. Bagyong Odette. Bagyong Odette. Kuya, wala. Nagmodel-model nag-isa. Mo niliguanan sa una nga mura jud swimming pool.
Sabi. Sabi, bugnaw. Karon wa na jud naguba nagsaka. Wa na mang laba. Lawom na ana doy sug pajud na ah. Tabi, bugnawa oy. Murag kami na dyan naligo ron ba? Tungod manggad siguro ni sa kuan kanang nay kuan ba kanang wariing mga bus bato nakakasira talaga. Sirang-sira na. Palaging malakas ang ulan. Tapos malakas din ang baha. Oh, hindi naman ito dati. Itong mga batong lagpad dito maglaba. Bibo. Kasi daming laba dito. Dito kami maglaba. Maraming paliguan. Pero ganito pa rin kalakas ng tubig. Siguro kapag nag init ng mahabang panahon, may maglaba ka pala dito. Yan, kapag bumabaha, malakas ang baha. Wala na talaga. Doy! Ara ta maligo, Doy! Init, anak! Hoy! Hama katong baon! Agatong baon baha ah! Baon! Dara kay landong! Na! Mingaw man kita ra. Ugma pa siguro to sila maligo. Kapoy man to sila. Ag sinilas nimo. Anong imong gibilin? Kalibangan man kuson. Ayaw gajud katagak. Kay arong di ma entonces.
Baby, gas. Dalam kayo diyan. Dalam to dakto. Sug man. Sug. Kan na sug ginako. Ha? Ano to? Dalam man dami. Dalam mo yara ba? Ito, di daw. Dalam lagi na ako sa ari. Ha? Lao di ay. Lao. Ito tong yun. Ura sa abay. Ligo na ta, guys. O di ang pila ini. Dagang bato. Sige na, ligo na. Kamot maag to. Ganahan ka to, boss? Ha? Busog ka to? Ah, makaganahan.
Kay wala mi mo mandare. Ano yun dito? Sige na. Nangoy na. Dali na sino. Nag-video ka, te? Kay. Laog mo? Ha? Wala mo. Pinakalaog. Tak. Hawak kamay. Kita. Ha? Ano di ay? Labi nilo kung nga utap ito sa kairong karita. Di na nang takay naghanta. Malhinta guys. Mamalhinta guys. Malhinta guys. Di ko nulaw. Wakay na. Ilailagot. Lisod pod. Lisod pag makaila ka nga di mga kataga diri. Ha? Tagadatag di man na tagadatag, taga sentro man na sila. Labaw pudaan na. Di laom. Hoy, dali na.
simo. Oh, diya ka mga pa. Daling ako ka nang ang mga bata. Mao lagi imong bata ni tanan. Nibalhin mi dani kay murag bibo mo ani sa ag kami at tumingaw. Mao bitaw. Tuwangan man eh. Kuan ato, kuan. Wala. Ako sa kabata to ang pagdili ng bata. Kanay bata naman. Da, bigpit.
Anang sa inagaw ni mama. Naglaki, inagaw ni mama. Anak naglaki. Muras na ito ang iksan. Na sila gasbay. Pila ba ang edad nito ng undang publiko aning sapa?
Kani mo pa, ano mo, kagkano ginano. Kaya rin ako dito. Kapitan, kado, kagkano na. Ang project, ano ko lang.